panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Putling ebanghelyo. Mayong hapon Mabinay, mayong hapon Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Dumaguete City ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw ni ining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Laure Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor ni ining atong programa ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, Probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kapunon makita sa mga Buhat Kapitulo 10, versikulo 42 ug 43. Ang giingon diri, ug isugo niya kami nga musangyaw sa tanang katawhan, ug mupamatuod nga siya mao ang gidihugan sa Dios, aron mahimong maghuhukom sa mga buhi ug sa mga patay. Mahitungod kaniya nagsaksi ug nagpamatuod ang mga propeta nga pinaagi sa iyang ngalan si bisan kinsa ang motuo kaniya makadawat og kapasayloan sa mga sala. Buhat Kapitulo 10 versikulo 42 ug 43. Kining duha ka mga bersikulo kabahin sa wali ni Pedro sa panimalay ni Cornelius. Niadtong unang mikunsad ang balaang espiritu sa mga hintil. Kini nga wali giwali ni Pedro sa usa ka modelo nga panagtigom. Nganong nakaingon man ko nga modelo kadto nga panagtigom? Kini tungod kay ang tibuok panimalay ni Cornelius nagtipok tanan sa sala sa iyang balay ug andam na gayud sa pagpaminaw sa iwali ni Pedro. Niadto nga panagtigom, walay na late bisag usa. Kasagara man gud mga kahigalaan, ang late attendance ilhanan sa pagsimba nga dili kinasingkasing, pagsimba nga walay focus ug pagsimba nga malah. Pero niini nga panagtigom sa panimalay ni Cornelius, miingon pa siya kang Pedro nga ni anamitanan intak na at tubangan sa presensya sa Dios. Pagkaanindot no, kung ang tanang mga tawo punctual ug dili malate sa pagsimba, ug concentrate gayud kaayo sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ang mga naa didto sa sala ni Cornelius anaa sa malaumon nga pagbati ug andam nga mudawat sa pulong sa Dios ug nagtinguha sumala sa giingon ni Cornelius nga maminaw sa tanang butang nga gisugo sa Dios kang Pedro. So pagkahumok gayud kaayo ug tabunok ang mga kasing-kasing sa panimalay ni Cornelius, angay natong sundan. Apan mga kaigsuunan kadtong maong wali ni Pedro wala gayud matapos tungod kay kalit lang kining naundang. Ang giingon sa mga nahaunang bersikulo, ang balaang espiritu mikunsad ngadto kanila nga nakapamati sa pulong sa Dios. Ug pagkahuman niini, nagsulti na sila sa nagkalain-laing pinulungan ug nagdayig sa Ginoo ug wala na gyud sumpayi pa ni Pedro ang iyang giwali, kundili iya nakarong gidayig ang Ginoo dayon gibautismuhan ang mga nakabig ug nakig-fellowship sa mga magtutuo. Unsa man ang sulod sa wali ni Pedro? Kung atong basahon ang teksto, nagwali siya mahitungod kang Kristo nga gilansang didto sa cross. Mga kaigsuuna, nagtuo ko nga dili panalanginan sa balaang espiritu ang wali nga wala nagbayaw sa ngalan ni Kristo.
na mga pastor nga naarag wali-wali apan wala magbayaw kang Kristo sa ilang mensahe. Dili gayud makalaom nga dihugan sa balaang espiritu ang iyang wali. Unsaon man pagdihog sa balaang espiritu nga klaro man kaayo sa Biblia nga ang tumo nganong mikunsad ang balaang espiritu mao man ang pagsaksi mahitungod kang Kristo. So kung ang wali dili mo saksi mahitungod kang Kristo, dili gayud ka na makalaom nga dihugan sa balaang espiritu. Pero ang subject sa wali ni Pedro si Kristo lamang gayud. Umao kini ang pagtudlo nga dihugan sa balaang espiritu. Hinaot nga dili kita motipas gikan niini nga sentrong punto nga mailhan nato si Kristo ug ipaila siya sa mga katawhan. Nagtinguha ako ning takna sa kahaponon mga kahigalaan nga dad-on ang inyong atensyon sa duha ka punto. Tungod kay nasayod ako nga makatabang kini kaninyo. Una, si Kristo mao ang maghuhukom sa tanang katawhan. Klaro kining giingon sa atong teksto. Ug ikaduha, siya ang manluluwas. Hinaot nga panalanginan sa Dios ang atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon. So mudangat na kita sa unang punto. Ang posisyon ni Hesukristo naglangkob sa duha ka opisina. Ang una, mao ang opisina sa pagka maghuhukom. Ug ikaduha, mao ang opisina sa pagka manluluwas. So una, si Kristo isip tigpataliwala mao ang atong maghuhukom. Ang giingon sa Biblia, walay hukman sa amahan bisag usa. Apan ang tanang paghukom iya nang gitugyan ngadto sa anak. Ug kabahin niini mga kahigalaan, namatay si Kristo ug nabanhaw aron mahimo siyang Dios sa parehong mga patay ug mga buhi tungod kay kitang tanan mubarog sa atubangan sa trono sa paghukom ni Kristo. Mao kini giingon sa Biblia. Matik din ninyo nga ang giingon sa atong gikutlo nga teksto sa Buhat kapitulo 10, ang giingon diri paghukom ni Kristo. Si Jesus nga Nazaretnon nahimong maghuhukom sa mga buhi ug mga patay. Ug niini nga kapasidad adunay judicial authority o awtoridad sa paghukom si Kristo sa tanang mga katawhan. Ang buti pasabot niini, ang tanang pagsupak karon sa balaod, pagsupak di ay batok kang Kristo ug paglapas batok sa hari nga anak sa Dios. Aduna siya'y authority ibabaw sa mga katawhan. Ug pagahukman niya ang tanan kanato inig atubang nato kaniya. Gani karon mismo naglingkod na si Kristo sa iyang trono ug naghukom sa tanan natong binuhatan, huna-huna ug tinguha. Kitang tanan mubarog gayud atubangan kaniya sa adlaw sa paghukom aron ang matag usam manubag sa tanan nilang binuhatan, dautan man kini o matarong. Ug sa pagatubang nato sa iyang paghukom, pagabatbato ni Jesus ang tanang mga ebidensya batok kanato. Dayon mo decide siya whether maluwas kita o dili. Ang mga Hudiyo nga nag-akusar kang Kristo, ang mga Romano nga milansang kaniya didto sa krus, ug ang mga karaang mga hintil nga nagluto sa iyang mga apostoles, ang mga nagpasipala sa ngalan sa Dios sa atong panahon karon, ang tanang mga hari ug mga patriarka kaniadto ug karon ug kitang tanan mga kaigsuonan, walay exception, mubaro gayud atubangan sa trono sa anak sa Dios aron manubag sa tanan natong pagkatawo. Ang ikaduhang bahin sa katungdanan ni Jesus mao nga siya mao ang manluluwas nga pinaagi sa iyang ngalan. Si bisan kinsa ang mutuo kaniya makadawat og kapasayloan ug paghugas sa kasalanan. Siya hari ug manluluwas. Ang iyang gahom ang nagpalig-on sa iyang grasya. Aduna siya'y labawng katungod sa pagkondenar o sa pagsilot o paghimong matarong sa mga makasasala. Anaa kaniya ang final judgment. Ang iyang giingon sa Gipadayag kapitulo 22 bersikulo 12, mubalik ako sa dili madugay nga magdalag ganti aron ihatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. So ang buot pasabot niini, ang gahom sa kinabuhi ug kamatayon gitugyan na sa atong Ginoong Hesukristo. Aduna siya'y awtoridad nga muhukom. Ug aduna usab siya'y awtoridad nga pasayloon ang kasalanan ug kalapasan sa iyang kaugalingong ngalan. Susama sa ngalan sa walay katapusan nga Dios. Mao nga si Kristo maghuhukom
But at the same time, siya pud ang manluluwas. Ang iyang paghugas sa sala pinaagi sa iyang dugo mao ang naghimong posible nga makapasaylo siya nga dili maligsan ang iyang pagka maghuhukom. Nagapasaylo siya ug kung siya mo pasaylo makatarunganon kini sa susamang paagi nga siya nagahukom. Makaingon ta nga murag baliktad apan basahang bagong tugon ug tan-awa kung giunsang pagkaunsaa nga si Kristo makatarunganon apan nag-isip nga matarong kaniya nga nagatuo kang Hesus. Tanawa kung giunsang pagkaunsaa nga diha sa sakripisyo ni Hesus pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo ang pagkamatarong ug ang kalinaw na ginaksanay. Ug giunsang pagkaunsaa nga ang Dios makatarunganon gayud kaayo sa tanang butang nga iyang gibuhat. Apan nag-awas-awas ang iyang grasya ngadto sa mga magtutuo pinaagi sa pagpasaylo sa ilang kasalanan. Itanom kining duha ka papel ni Hesus sa inyong hunahuna ug kasing-kasing mga kaigsuonan. Siya makatarunganon nga maghuhukom ug maluluyon nga manluluwas. Sundi pagayod ako sa sunod nato nga konsiderasyon. Kining duha ka katungdanan ni Hesus parehong nag-isip sa tanang katawhan ingon nga mga makasasala. Sa tinuod lang gisumhan na kaayo ko sa pagpaminaw sa mga taong nag-ingon nga ang mga tawo kuno adunay instinct nga pagkamatarong sa ilang kinasuluran. Gani nabasahan nako ni adtong miaging adlaw ang usa ka manual para sa mga misyonero nga kun moadto kuno sila sa ubang mga lugar kinahanglang tuuhan nila kanunay nga ang mga tawo matarong nga aduna kunoy natural nga religiousness sa ilang kinasuluran. Nga mura og baga kinahanglang paypayan lang og jutay ug mudilaab na dayon ngadto sa maanindot nga siga sa tinuod nga debosyon. Dili ka na tinuod mga kaigsuonan. Walay bisag usa nga tinuod niining maong pag-ulog-ulog. Kun igo na ang natural nga relihiyon, unsa pa may pulo sa pag-anhi sa balaang manluluwas. Ang pinakaanindot nga mabuhat sa natural nga kinaiya sa tawo, dili gihapon makapasar sa pagkamatarong sa Dios. Ang kaso ni Cornelius mismo ang magpamatuod niini nga ang natural nga relihiyon kinahanglang malamdagan sa gipadayag sa pulong sa Dios. Ug matudluan sa doktrina mahitungod sa kamatayon ni Kristo didto sa cross nga naghatag og kaluwasan sa tanang mutuo ug musalig kaniya. Nganuman, kinsa man daini si Cornelius? Ang giingon sa Biblia, buutan kaayo siya nga tawo, relihiyoso pagayod, devoted sa pagsimba. Apan igo na ba kana? Maluwas na ba siya bisag dili niya mailhan si Kristo? Makabaton ba siya og kinabuhing dayon pinaagi sa iyang mga nindot nga kalidad? Dili gayod. Ang gitaho niini nga kapitulo kung basahon nato sa kinatibuk-an, giingnan sa usa ka anghel si Cornelius nga ipapangita ang apostol nga ginganlag Pedro aron muwali kaniya mahitungod kang Hesus nga manluluwas. Ug niadtong ilang napangita na si Pedro nahimong tataw gayod nga kinahanglan nilang madungog ang mensahe sa maayong balita mahitungod kang Kristo. Karon klaro pa kaayo kay sa udtong tutok nga kun ang buutan kaayong tawo susama kang Cornelius nang ginahanglan pang makadungog sa ebanghelyo, unsa na lang kaha ang kadaghanang mga daotang mga tawo? So mga kaigsuonan, mianhi si Hesus aron sa paghukom sa katawhan tungod kay adunay mga makasasala nga mga angayng pagahukman. Klaro kaayo kini sa atong teksto. Ang ikaduhang bahin sa katungdanan ni Hesus ingon nga manluluwas, nagpasabot usab nga ang tanan makasasala. Tungod kay mianhi si Hesus ingon nga manluluwas. Apan dili na unta kinahanglanon pa ang iyang pagkamanluluwas kun dili pa makasasala ang mga tao. Walay pulos nga pagahisgutan ang pagluwas sa mga tao nga wala sukad mahulog sa sala. Mianhi si Hesus aron hugasan ang sala. Apan wala unta siya hugasan kung wala pa untay nakasala. Ang kalapad sa saad nga giingon sa atong teksto nga si bisan kinsa nga mutuo kaniya madawat or makadawat og kapasayloan sa kasalanan, nagpamatuod lamang gayod nga ang tanan nakasala. Apan ang maayong balita na hasulat sa Biblia nga kung atong isugid ang atong mga sala, matinud-anon siya ug makatarunganon nga mupasaylo sa atong mga sala.
O higala dangup uban sa dakong pagpaubos kang Hesukristo nga bugtong Dios ug manluluwas sa mga makasasala nga susama nimo ug kanako. Ipahugas kaniya ang imong sala pinaagi sa iyang hamili nga dugo. Ayaw ilimod ang imong sala, isugid nga ikaw sad-an. Sad-an ug pangayo ang iyang kaluoy ug kapasayloan. Ilitok ang susama sa gilitok sa maniningil sa buhis. Katong iyang giingon nga Ginoo, maluoy ka kanako ang makasasala. So kining ikaduhang punto sa atong teksto, tataw gayud kaayo. Hinaot nga magmanggialamon kita nga ikinabuhi nato kini. Hinaot nga ang balaang espiritu magpanglihok sa atong kinasuluran aron kita mahimong humok ug mapainobsanon sa iyang atubangan. Ug tanawa pod mga kaigsuonan ang ikatulo nato nga obserbasyon. Ang kwalifikasyon nga gikinahanglan sa atong Dios ingon nga tigpataliwala aron matuman niya ang iyang unang katungdanan isip maghuhukom, naghupay kanato aron mo pasilong kita sa iyang katungdanan ingon nga manluluwas. Tanawa una sa tanan nga isip maghuhukom ang Dios adunay tibuok nga awtoridad, hingpit gayud siyang gisugo sa amahan aron sa pagbuhi o sa pagsilot sa makasasala. Karon kun hatagan kuniya og kapasayloan pinaagi sa iyang dugo, kini nga kapasayloan awtorisado ug libre, ilalo mismo sa kamot ug silyo sa hari. Nagmaya gayud ako sa pagpamalandong niini. Kung si Jesus nga maghuhukom nag-ingon, "Palayo kamo kanako, kamong mga tinunglo." Nasayod ako nga tinuod ug sigurado gayud kini. Apan kun moingon usab siya nga, "Gipapas ko na ang tanan mong mga kalapasan," sigurado usab ako nga ang iyang sentensya sigurado ug plastado gayon. Kay gihimo naman kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo, may panagdait na kita uban sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini giingon sa Roma 5:1. Dili ba tamis kaayo kining pamalandungon mga kahigalaan? Karon tanawa ninyo, aron ang atong Ginoo mahimong takos nga maghuhukom, nagbaton siya og igo gayod nga kahibalo. Ang judge, bisag asang korte ka pamuadto, kinahanglan gayod nga adunay igong kahibalo. Kay kun wala, dili siya takos nga mo judge sa mga lisod ug importanteng mga kaso. Karon si Hesukristo, ingon nga judge, dili gayod matupngan ang iyang katakos sa paghukom sa mga tawo tungod kay nasayod ug nakaila gayod siya sa tanang tawo. Higala nasayod siya kanimo, nakaila siya kanimo. Siya mismo nagpakatawo ug nasayod siya sa atong mga kahuyangon. In fact, nakaila siya kanato pinaagi sa iyang obserbasyon ug kasinatian pod. Mao nga takos siyang mohukom sa kalibutan sa usa ka matarong nga paghukom. Sunod, nasayod si Jesus sa balaod. Di ba iyang giingon, "Ang imong balaod ania sa sulod sa akong kasing-kasing." Walay makatupong sa kahibalo ni Jesus sa balaod, tungod kay siya lamang ang nakasunod niini sa tanang punto sa kinatibuk-an gayod. Nagkinabuhi siyang balaan sumala sa balaod, ug namatay siya sumala sa gisugo sa balaod, ug nabanhaw siya gumikan sa iyang pagsunod sa balaod. Ug dugang pa, nasayod usab si Jesus kung unsa bagayod ang sala. Dili tungod kay nakasala siya, kundili nakapuyo siya kauban sa mga makasasala isip usa ka mananambal. Natun-an niya ang ilang mga problema ug espesyalista siya sa ilang balatian sa kasalanan. Bisan ug wala siya nakasala, ang sala sa kalibutan gipatong sa iyang abaga. Ang giingon sa Biblia, gipaka makasasala siya alang kanato aron kita pagaisipon nga matarong sa Dios diha kaniya. Nasayod usab si Jesus sa silot sa sala. Ang judge kinahanglang masayod kung unsang matang sa silot ang iyang ipahamtang sa sad-an. Well, si Jesus nasayod gayod sa silot sa sala tungod kay siya ang nag-antos dito sa cross. Ang matarong alang sa dili matarong aron pagadadon kita ngadto sa Dios. Nasayod siya sa takos nga silot sa pagkasad-an sa tawo tungod kay iyang gisalo ang tanang silot didto sa cross sa Kalbaryo. Ug dugang pagayod sa kamatuoran nga kining kahibalo ni Kristo nagpahimo kaniya nga kwalipikado nga muhukom sa matag usa,
O mga kahigalaan, nagpahimo usab kini niya nga mupasaylo kanimo tungod kay nailhan gayud niya ikaw ug makalimpyo gayud siya kanimo. Nasayod siya sa sala, mga kaigsuunan. Sala nimo ug sala nako, aron nga kun mohatag siya og kapasayloan kini alang sa tanang matang sa sala. Nasayod siya sa balaod, ug mao nga nasayod siya kun unsaon ka pagpasaylo legally nga dili maligsan ang hustisya sa balaod aron wala nay maka-question pa kaniya. Dili masipyat si Jesus sa iyang lakang sa pagpasaylo tungod kay hanas kaayo siya sa korte sa langit, tungod kay nasayod siya sa silot sa sala. Iyang gipas-an ang tanang silot didto sa cross aron wala nay nahabilin pang silot alang kanato. Ang kapasayloan sa mga magtotoo wala gihatag sa buta nga Dios. Wala po siya masipyat sa paghatag niini. Walay sipyat sa balaang paghukom, kundili ang tanan gibuhat ni Kristo diha sa hustisya ug katarong. Ang judge sa tibuok kalibutan mubuhat gayud sa insakto mo kini giingon sa Biblia. Kung gipasaylo sa Dios ang mga magtotoo, nasayod siya sa iyang gibuhat ug gibuhat niya kini nga matarong, manggialamon ug nakabarog kini gikan sa tanang mga pagduda. Dili ako pagahukman sa adlaw sa paghukom. Apan pagaisipon akong matarong at tubangan sa Dios tungod kay si Kristo nga judge, mao mismo ang naghugas sa akong sala. Ang giingon sa Roma kapitulo 8 bersikulo 33, kinsay mangahas sa pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios. Ang Dios mismo ang nag-ila kanila nga walay sala. Nakita mo ba kini higala? Ato usab nga tan-awon ang dugang pangpunto. Ang atong kahibalo mahitungod sa unang papel ni Jesus isip judge, gikinahanglan gayud aron atong madawat siya sa iyang ikaduhang papel ingon nga manluluwas. Mao kini hinungdan nga giwali kini ni Pedro. Mao kini hinungdan nga si Pablo atubangan ni Haring Felix nangatarungan mahitungod sa pagkamatarong, pagpugong sa kaugalingon ug sa umaabot nga paghukom. Mao kini hinungdan nganong ang balaang espiritu mismo ang nagkumbinsir sa kalibutan sa sala, pagkamatarong ug sa paghukom. O mga minahal nga tigpaminaw karon, kung dili ka mutuo kang Kristo ingon nga imong maghuhukom, dili gayud ikaw mudawat kaniya ingon nga imong manluluwas. Gawas lamang kung makita nimo ang imong kaugalingon nga nagbarog at tubangan sa makalilisang nga puti nga trono sa Dios. Ug makaamgo nga nagbarog ka atubangan sa trono aron manubag sa imong mga sala, dili gayud ikaw mudangup kang Jesus alang sa iyang kaluoy. Hinaot nga tan-awon ninyo ang inyong kaugalingon nga nagbarog atubangan sa balaang maghuhukom aron kamo matugkan og dakong kahadlok ug kabalaka. Aron kamo mudangup dayon kang Kristo ingon nga manluluwas. Pamalandungi kini mga kahigalaan, daghan kaninyo ang wala pa makadawat og kapasayloan sa sala. Ang giingon sa Biblia, gawas lamang kung maghinulsol ka, mubarog ka atubangan sa paghukom sa Dios, ug wala na kay laing madawat kundili ang iyang silot, dili mabaliktad nga silot hangtod sa kahangturan. Hinaot nga mabati nimo kini, ug kun mabati nimo kini, duol og salig kang Jesus. Ingon nga imong manluluwas, andam siya sa pagdawat sa tanang muduol kaniya. Mianhi siya sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga makasasala. Salamat kay iya kining gibuhat tungod kay walay gustong mudawat kaniya, gawas lamang sa mga taong nabugatan sa ilang sala ug kondemnasyon. O duol kang Jesus higala, ug dawata siya ingon nga imong manluluwas. Dili niya isalikway ang tanang muduol kaniya. Juan kapitulo 6 bersikulo 37. Unsabay ginabuhat ni Jesus ingon nga tigpataliwala sa Dios ug sa tawo. Naghukom siya apan nagpasaylo usab siya. Matikdi ang mga pulong nga giingon sa atong teksto, madawat nila ang paghugas sa kasalanan. Unsa ang but ipasabot sa paghugas sa sala? Ang but ipasabot niini nga iya kining gipapas. Ibutang nato nga nakasala ka. Naguol kaayo ikaw tungod kay nakasala ka. Ibutang pud nato nga ang imong sala takos nga pagasilutan sa pinakabugat nga silot. Apan ang Dios sa iyang kahibulungang kaluoy andam nga muhugas sa imong mga sala.
andam sa pagpapas niini, andam nga kalimtan kini ug andam sa pagtambog niini sa kinailalumang bahin sa dagat. Kining mao mga pinulungan sa Biblia mahitungod sa kapasayloan usa lang ang buot ipasabot niini. Nga ang magtotoo pagaisipon sa Dios nga murag wala nakasala sukad masukad. Nasabtan mo ba kini higala? O kamo nga mga dili sad-an sa inyong pamati tungod kay gibuutanan ra kaayo mo sa inyong kaugalingon, kini nga mensahe dili alang kaninyo tungod kay si Kristo wala mianhi sa mga balaan. Ang himsog wala nang hinahanglan og doktor. Ang mga guilty nga nasayod nga sila guilty, alang kanila ang mensahe sa ebanghelyo. Paminaw kamo higala, adunay kapasayloan diha kang Kristo. Ang Dios sa kaluoy nagpasaylo sa mga sala ug nag-ila kanila nga matarong pinaagi kang Kristo. Wala na lain pangalan nga naghatag og kaluwasan. Ang ngalan lamang ni Jesus ang naghatag og kapasayloan. Kung walay pag-agas sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Gipaagas na ni Jesus ang iyang hamili nga dugo, mao nga adunay kapasayloan diha kaniya. Sa katapusan, kining maayong balita adunay kalabutan sa tanang mga tawo sa kalibutan nga mutuo kang Hesus. Kining giingon sa atong teksto nga si bisan kinsa ang mutuo kaniya. Si bisan kinsa, whoever, takos nato kining paminawon, whoever believes in him. Walay exempted ani, negro, inchik, Amerikano, apil sa giingon nga si bisan kinsa. Dato, pobre, bata, tiguang, buutan, kriminal, drug addict, libakiro, limbungan, tanan nahaapil sa giingon nga si bisan kinsa. Dalaygon ang Dios tungod kay ang iyang grasya alang gayud sa tanan. Ikaw ug ako higala, apil sa giingon nga si bisan kinsa. O dangup kang Hesus higala, salig kaniya aron ikaw mahugasan sa imong mga sala. Dawata si Hesus aron ikaw mabuhi. Nganong dili? Adunay gahom ang balaang espiritu sa pagtandog sa tanang piniling katawhan sa Dios. Mga kaubang magtotoo, magpadayon kita sa pag-ampo aron pagatandugon sa balaang espiritu ang mga nagmagahi pa sa ilang kasing-kasing. Usbon ko, adunay kaluwasan diha kang Kristo higala. Saligi siya karong taknaa, undangi na ang pagsalig nimo sa imong kaugalingon. Dawata si Jesus karon, ingon nga imong Dios ug manluluwas. Karon na, kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Hangtod dinhi lang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa, tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa sa matag Miyerkules, alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa hapon dinhi sa Power 102.1 RFM. Daghang salamat. Ang Herald of Grace Radio Ministries Philippines andam nga mutagbo sa inyong tinguha nga masabtan pagayod ug dugang ang putling ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo. Alang sa mga home Bible studies, mahimong mo kontak sa atong kauban nga buluhaton, ang Lumbangan Fellowship Baptist Church, pinaagi kang Pastor Ariel Raidan sa numero 0906-714-4197. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.